Miinay sayo sa kabuntagon, atong masaksihan ang atong paghandog sa panagtagbo sa nabanhang Jesus ug sa iyang inahan nga si Maria. Mao kini ang sugat. Ang pari musugod sa misa pinaagi sa nanandang pagsugod. Unya ang seremonya sa sugat musunod. Pagkahuman sa sugat, ipadayon ang santos nga misa, tinuyugan sa mga awit sa pagkabanhaw. Palihog magpabilin kita sa diwa sa pag-ampo o pagdayon, niining talagsaong higayon sa pagsimba o pagsaulo. Mga igsuon, nalipayon kitang nagtatigong karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, asko sa pagkabanhaw na si Kristo Jesus nabanhaw gikan sa mga minatay. Ug tungod niini kita may paglaom na nga mabanhaw usab uban kaniya sa atong pagpadayon sa tradisyon ato karong sa ulugon ang sukat nga makapakita sa talagsaong bahin ni Birhen Maria sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Ang sugat mao ang sinugdanan bahin sa atong Eucharistia karong buntaga. Atong sa ulugon sa tumang pagkahod ang sugat. Ato karong pagasaksihan ug ingon man usab ang kinatibuk-an santos nga misa.
Puno sa kalipay, musulod kita sa atong simbahan, alang sa pagpadayon sa santos nga